Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Niining ikakawhaag duha nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, gidapit kita sa Ginoo sa usa ka kumbira diin ang dungog dili sukdon sa kahimtang sa kinabuhi, kundili sa kaayo sa kasing-kasing. Si Jesus nagtudlo nga ang magpaubos ipataas, ug ang tinuod nga dungog gikan sa Dios dili sa kalibutan. Gitawag kita sa pagpuyo sa hiyas sa pagka mapaubsanon, aron kita mahimong panag-ingnan alang sa atong mga igsuon. Niining Santos nga misa, atong ablihan ang atong kasing-kasing ngadto sa grasya sa pagpaubos ug pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Nagatigom ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, aniya na ta sa ikakawhaag duha nga Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Ang atong mga pagbasa karon magpahinomdom nato nga ang langit alang ra gyud sa mga tawo nga mapaubsanon. Ang langit dili para sa mga tao nga mapahitason. Ang atong pagkamapaubsanon, mapamatuod nato tungod kay atubangan sa Dios ni ilata sa atong pagkatao nga wa gid tay mahimo kun wala ang Ginoo. Busa aron maandam ta nga mohalad niining misa sa makadiyot, sa makausapa, sa tumang pagpaubos, atong angkonon, dawaton ang atong mga sala nga nahimo batok sa Dios, sa atong isigataw ug sa atong kaugalingon.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanan pun ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dungaging among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma. Bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini, labaw pa kaysa mga gasa. Sa makadako ikang tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilahas sa mga tao nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinadmanon nga mga tao
Makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Dios. Nalipay sila og nagasadya. Awiti ang Dios, awitig pagdayeg ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Sa mga ilo o tigpanalipod sa mga balo, mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios nagahatag og puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niyang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, imong gihatag kag daghang ulan ang imong kabilin. Imong giuli ang yuta diha nga kini nahimong aron. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo nini. Sa imong kaayo, Dios, gitagana mo kini alang sa mga kabus. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala ka mo muduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kanglog ug sa bagyo, sa landog sa tumpeta ug sa usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliw po sila sa Dios nga muhunong naunta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit ng Jerusalem uban sa linibok ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kabang nga magulangang anak kansang mga ngalan na hisulat dito sa langit.
Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mokaon ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila ka mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busayang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Nya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunoa, kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo, muduol ug mingon, higala, dalhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka at tubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Yamingon sa Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, ug ang imong mga igsoon, ug ang imong mga paryente, ug ang mga dato mong mga silingan, kay sila mubaos pagdapit kanimo, sa ingon niini ikaw mabaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta. Ug mabulahan ka, kay dili man sila makabaos kanimo, baslan kara sa Dios, inigkabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kuninglaw, O Kristo. Atong pahalipayan, ang atong mga igsoon, nga kanunay nagnunot ni ining atong Sunday TV Healing Mass. Salamat kay daghang nagtaho kanako nga daghan gyud ay nagnunot ni ining atong sibya sa TV Healing Mass. So salamat sa mga St. Paul Sisters nga ila gining gipahigayon alang kaninyong anaa diha nga gihigot sa inyong katre tungod sa inyong mga sakit. Og kadtong atong mga kaigsunan nga layo kaayo sa simbahan, mao nang anha na lang sila pod uban kanato sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia pinaagi sa TV Healing Mass. Pero kamong mga himsog, dili ni para ninyo, kundili kinahanglan gayud nga muadto mo sa balay alampuanan sa atong mga tagsa-tagsa ka simbahan sa atong parokya aron makatuman ta
sa mando sa sugo sa Ginoo nga ang adlawng Domingo ato gyung balaanon. Ug usa sa pagbalaan sa adlawng Domingo mao kini ang pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Kay dili nagali ka mo simba, nagpasabot ana nga wa ka magkinahanglan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kanang pagsimba matag Domingo mao nay atong pagmatuod, matud pa ni Pope Francis nga when we go to church and when worship God, it is an acknowledgement that you, Lord, can give meaning to my life. Nga Ginoo, ikaw ra gyud makahatag og kahulugan og katuyuan og tumong sa akong kinabuhi. Kanindot sa pamahayag sa atong Santo Papa na kung mo simba galita, atong gipaila, Ginoo, kung wala ka, wa gyud ko'y mahimo. Apan naamang ka, mao nang mahimo nako ang tanan. Ug mao kini siya ang gipahimug-atan sa atong duha ka pagbasa karong Domingoha mga igsoon, sa unang pagbasa sa basahon ni Sirach ug sa ebanghelyo nga atong nadungog. It speaks about humility. Ya kanang pagpaubos God, mga igsoon, matud pa dinhi sa unang gibasa, kini siya maoy maglamdag. Gani, walang basaha pero naagi hapon sa libro sa Sirach nga nagpasabot dito, God will reveal His secrets for a person who is humble. Ang mga tao nga kanunay mapaubsanon, sila maoy tagaan, sila maoy mahibalo sa mga tinipig o tinipigan sa Ginoo. For people who humbles themselves will be able to be revealed, mapadayag diha ang mga tinago sa Ginoo, mga igsoon. So, alangsad sa ato mga igsoon nga anaaron sa prisuhan, ako silang i-mention tungod kay nagnunot pod gyud ay sila, no? So salamat sa ato mga PDL, person deprived of liberty. Mao nay ilang disinti nga pagtahod nato nila bisan tuod sila naas bilangguan, naas sa ato mga prisuhan, apan tao gyapon sila, nakasala sila. So atong i-greet og pahalipayan nato ang ato mga igsoon nga naa sa mga tagsa-tagsa kabilangguan sa atong dapit. Apan labing tinuod, mga igsoon, kung kita magpabiling mapahitason, dako nga katarungan nga kita binilanggo sa atong pagkatawhanon. Kay labing tinuod, nagkanayon dinhi sa atong mga pagbasa karon, ang tao nga siya magpabilin nga mapahitason, wala gayoy sulbad ang iyang mga problema sa kinabuhi. Tanawa ra? So karon ikaw, nalibog ka, wa gyud kasulbaran ang imong mga problema sa kinabuhi. Unsay gisulti din hiron sa unang pagbasa? Tungod na sa imong kamapahitason. So pagpaubos gyud ang kuna gyud atubangan sa Ginoo nga wa gyud kay mahimo kun wa siya, og diha nga ikaw nagpaubos mao nang dunay sulbad ang daghan kaayong mga pangutana o problema nimo sa kinabuhi. Tiyaw mo na, kasimple rin ay to solve our problems, to solve our doubts, difficulties in life, simply you have to be humble. Pagpaubos ra gyud mga igsoon. Ug matud pa sa pamahayag sa mga spiritual writers, what is humility? Simply, it is the truth about ourselves before God. Kana bang atubangan sa Ginoo, imog yung giila nga ikaw binuhat ra kas Ginoo, og diha nga ikaw nakasala, mao nang gitubos pug kas Ginoo. So humility is recognizing the truth about ourselves. Nyawa biya tay ikatago sa Ginoo ang maayo ug ang dautan nato mga binuhatan, nahibaw gyud ang Ginoo kay wa tay ikatago at tubangan sa Ginoo. So mga igsoon, ang pagpaubos is to recognize the truth about ourselves before God. Nya kinsa man ta atubangan sa Ginoo?
Siya ang tag-iya sa tanan. Mga piniyalan lamang kita. Busa, ayaw gimog pangangkon sa dili inyo ha. Unya, angay gyud tang mahibalo nga wa gyud tay maangkon nga atoa kay ngano man ang tanan iyahaman, ang tanan nga maayo gikan man sa Ginoo. Ug sa dihang niila ta nga God is the absolute owner of everything, that is why we use the things entrusted to us by God according to the reason, according to the purposes, according to the intentions of God. Mao na nga ang imong kinabuhi malinawon tungod kay diha sa imong pagpaubos kanindot di ay kay mao di na siya luna nga diha sa atong pagpaubos mga igsoon mulambo ug mutubo kita diha sa atong mga bertud. Mo nang giingon, humility is the mother of all virtues. Tinuod na. Kay kung kita magpaubos sa atong kaugalingon, mo nang mulambo ug mutubo gyud ang atong kanunay nga pagsanong sa kabubuton sa Dios. Mulambo gyud ang atong pagka manggihatagon. Mulambo gyud ang atong pasyensya. Mulambo gyud ang atong paghigugma ug ang atong pagkamahingihatagon. Sa unsang paagi? Diha sa pagpaubos. Sa sinugdanan, sa pagsugod sa misa, akong giingon nga ang langit para ra gyud sa mga mapaubsanon nga mga tao. Ang langit dili para sa mga tao nga mapahitason, mga igsoon. Ya kuya po nang magpataas ka, no? Kamatikod mo, ug taas ka yung imong gitungtungan, inigkahog nimo, piang gyud ka. Mapiang gyud ka. Maglagmit, mamatay pa ka sa imong pagkahog sa hilabihang kataas. Pero kung ikaw, anaa kanunay diha nagtunob sa imong kahimtang nga kanunay ra kang niila nga ikaw nagmapaubsanon sa imong kaugalingon, mapiang daay ka nga naaraman ka nagbarog sa imong kahimtang. So mao kana mga igsoon nga sa atong kinabuhi maningkamot ta sa paagi nga we become citizens and we have the right to be with God in heaven. Kanus-a man na magsugod sa adlaw sa atong bunyag nga gitagaan ta sa katungod nga makapuyo ta uban sa Dios dito sa langit. Mo nang magpabilin gayud kita kay siya mismo bisan siya Dios. Sa taho ni San Pablo sa siyang suwat ngadto sa taga Pilipos, niingon biya siya nga ang Ginoo bisan siya sa iyang pagka-Dios, gihubo niya ang iyang pagka-Dios, wa siya makigtubong sa Dios, kundi gihubo niya ang iyang pagka-Dios ug nagpakasama siya natong mga tao. Kung siya sa iyang pagka-Dios nakaako siya nga nagpakasama siya nato, wala gyud katarungan nga kita usab maningkamot nga magpakasama ta sa Dios sa bisan unsang paagi, mga igsoon. Una nindot kayong pamahayag ni San Agustin, no? Nya gipangutana biya pod ni si San Agustin. Bishop Agustin kay katus San Agustin nahimo biya to siyang obispo, no? Bisan siyang pagkamakasasala, nahimo siyang pare, nahimo siyang obispo, ug labaw sa tanan nahimo siyang santos. Gipangutana siya, what is the most important virtues of all the virtues? Ningon San Agustin, first is humilitas, ikaduha, humilitas, ikatulo, humilitas. Ang unang bertud, labing mahinungdanon, ang pagpaubos, ang ikaduha, ang pagpaubos, ug ang ikatulo, ang pagpaubos. Kisa may daghang mga tingali, ang uban nyo din mag-uuma, kamo rin nagnunot nining atong sibya, tingali na uban nyo din mag-uuma. Kung makamatikod mo, diha sa kahumayan, kung inyong tanawon ang mga humay, labi nagmahinog na siya, ang humay nga kuan kaayo kanabang nagtuyhakaw ba, no? Nagtuyhakaw nga labaw gyud siya sa tanan, mga igsoon. Ha? Kung imo din na siyang tan-awon, ang kabahin sa humay nga hambugiro kayong nagpatuyhakaw siya, unsam din na siya? Walay sod.
Mga igsoon, walay sod. Pero ang humay nga nagduko, pagkatimgas kay siya, puno, mao nang nagduko siya. Mga igsoon. No? Pero ang humay, nga hambugiro kayo nga nagpasiatab siyang kaugalingon, pagkawa gida ay sod, mga igsoon. Nya ko ni ay lain pod nga nahindumduman ako. Ang kurbata, usa may naka kalainan sa kurbata og Spanyo. Sus ang kurbata hambugiro kayo no, naagid siya kanunay nagpakita nga kurbata mga igsoon, no? Nya unsa ra man ang kurbata? Wa, naara siya hadra siya diha. Mga igsoon. Pero ang panyo, nga siya'y sikmahan, no? Itrapos na, mga tagiptip o guban pa, dako kay sa kapuslanan sa tag-iya sa panyo, pero hay man siya. Naasod sa bulsa, mga igsoon. Pero pagkadaghan niyang nahimo, pero hay siya, sod sa bulsa. Pero ang kurbatang hambugiro kaya nga wagi nahimo, kutubras pa si atab, wagid siya bili, mga igsoon. Mao kana ang gipasabot pod dinhiron sa atong ebanghelyo. Nga magkadako ang imong pagkatao, ikaw sad nga pilion nimo nga magmapaubos ka sa imong kaugalingon. Mao na nga si Pope Francis, kung makita ninyo ang iyang mitra, kana iyang kauba nga ingon ana, no? Naagi na gisuwat diha. Nga, si Pope Francis, si Pope Leo, mga igsoon, si Pope Leo, o ang tanang mga Santo Papa, nga tarong nga Santo Papa, mahibaw yun sila nga, diha sa ilang gisulob nga ilang daw sama nga sila, prinsipe sa simbahan. Oy, di gid sila malimot nga naay gisuwat diha nga servum servorum Dei. Unsa may pasabot ana? The servants of God. Siya ang ulipon sa tanang mga ulipon sa Ginoo. Kanindot diay nga pahimangno sa atong Santo Papa. Siya sa atong Santo Papa, pero sa tanang mga ulipon, siya'y pinakalabing ulipon sa tanang mga ulipon sa Ginoo. Sus kanindot di no? Mga igsoon, ug mao kana ang atong pagabatunan. Isip ta Katoliko Kristiyanos. Aron makasulod gayud kita sa pultahan sa langit nga gihatag kanato ang maong katungod sa adlaw sa atong bunyag. Last na lang ni. Taas ning atong wali na, ma-edit yun ni. Nga igsoon. Pero anyway, no? Usa ka higayon ni ana naka-appeal ko og kana bang pilgrimage to Holy Land. Nya katong among guide, dili to siya Katoliko Kristiyanos, pero kanindot siyang pamalandong, no? Ngano man, kay muadto gali mo sa Bethlehem, nya mutan-aw mo sa natawhan nga pasungan sa dapit nga natawhan sa atong Ginoo sa Bethlehem, mga igsoon. Aron gyud ka makahikap sa kadtong maong timailhan, mga igsoon, no? The Bethlehem Star nga giisip nga mao gyud toy dapit nga nahimugso ang Ginoo. Aron gyud ka makahikap, unsa may imong buhaton? Kinahanglan gyud ka mutikubo, mukamang aron nga ikaw makahikap, kay kun magpabilin kang magbarog, adi gyud ka kasod sa maong dapit nga makahikap ka sa natawhan sa Ginoo. You have to stoop down and you have to kneel and crawl so that you will be able to touch the place in which our Lord was born. Unsa may buot, nindot kayong pamalandong sa katong among tourist guides, among pilgrim guide. No, nganingon siya, maupod na. If we want to go to heaven, then we have to be humble and to stoop down. Ngilngiga, no? Mga igsoon. So kamong mga mapahitason, diri sa unang pagbasa, ay gimong kalimot. Wa gyud masulbad ang inyong mga problema kay nagpabilin kang mapahitason. Pero kitang tanan nga nalingkamot diha sa pagpaubos, wa kitay problema. Ano man, kanunay man tang nagpaubos sa atong kaugalingon. So walay problema. Sa atong pagpadayon ining Santos nga misa,
Magpadayon ta diha sa pag-ampo sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, na tagaan ta sa grasya nga magpabilin tang mapaubsanon sa atong kinabuhi. Amen! Amen! Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay gilubong. Gikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Nagkatigom kita agig pagtuman sa sugo sa Dios sa pagpangitag bag-ong mga paagi sa pagdiskubre sa iyang kabubuton dinhi sa atong kinabuhi. Budangop kita kaniya diha sa pag-ampo sa pag-ingon. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu sa Dios, maghimo sa simbahan, isip propitanhong tingog ngadto sa kalibutan, diha sa iyang kanunayng pagtuboy sa mga mithi sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mas adunahang mga nasod, muhunong sa ilang hinakog nga mga interes, hinuon, magkaton sila sa pagpaambit sa ilang bahandi, ngadto sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga gibihag o nabilanggo sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom, aron makabaton sila sa ilang kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton og nanag-antos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlokon, ug sila nga nag-inusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalipay ug kalinawng tunhay didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mga pag-ampo. Mapo ang urong Diyos, naghangyo kami nga imong dunggo ng among mga pag-ampo, gitugot nga mahimo kaming mas suod kanimo matag adlaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lahat ay sa kalooban.
argument until being for us spiritual food. Pagampo mo mga igsoon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, kining santos nga misa magdala unta nga rikanamo sa imong panalangin. Maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit, nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo busa uban sa mga anghel santo sa langit nagsangiyo mi sa imong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang kasantos, padala mong Espiritu aron pagsantos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug bihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig, Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, ang mga sala mapasaylo. Buhatan niya ron paghandong tanan.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan, ning pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Jose among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang Birhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, Juan Diego, o sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubutong latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga mahan sa kahiusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magamputa samahan, gamito na to ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Mangayo minimo Ginoo nga imong luwason sa nandautan ug hatagi mis kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bihin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sa kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usaban ta ka Kristohanong banay, ipakita nato atong painigsunay kana imong tupad sa maylina kay nagmugot ang naong. Na, very good. Kristiyanos gali. Kuanggol, kuwang sa kaguol. Unay Kristiyanos. Kini mga kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngay makalawat kini. Panipamulong lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligo nunta ka namo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, kamong naa karon niya nagtan-aw nining atong TV Healing Mass, idoko inyong ulo ug kun mahimo ibutang inyong kamot sa TV screen ug iampo nato ang inyong kahimta nga atong ituboy ngadto sa kaayog sa kaluoy sa Ginoo nga mamaayo mo sa inyong sakit, lawas ug kalag. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga nga among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari, uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa ating mas presider karon, kang Reverend Father Joy Danao, Team Moderator, Our Lady of Guadalupe Parish, Cebu City. Kinasing-kasing usab nga pasalamat
ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Roque Parish, Lipata, Minglanilla, Cebu. Sa atong choir, San Jose Choral, San Jose Parish, Tabunok, Talisay City. Ug ang atong prayer group, Legion of Mary, Senatos of Cebu. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamang gihatagon ug makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala niining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghang kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo mana kaninyo. Langin kinyo ang Diyos makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa, dadi ang gugmag kalinaw ni Kristo.